si Lilak. Kung aras yung tutod-taod bay. Hain si Lilak. Hain si Lilak! Nang laba bay! Nang laba! Nanlaba? Kanang kuan bay. Naakay gitago na ako ba? Sulti ko. Nakakikitago na ako! Ako nihatag ni mo imong sweldo. Sir, maikog naman ko ani. Kuay lang ni Sir Rick eh. Daghano kay maikog sa kuha. Kanang sakto lang sa akong natrabahoan. Ayaw. Special ka nga higala. Dili ko gustong magkalisod-lisod ka. Angay lang katabangan. Nganong namakakmang ka na ko? Tungod ba kayong ani na lang ko? Inyo na lang kung baka ka. My love, nabalak ka magud ko nga. Mag-uol ka. Nya, masakitan pa jud ka. Kung nag-antos mo na ako. Kung naglisod mo tungod na ako. Kung bugat yun ko para ni. Biyahe ko ninyo. Patakti ko ninyo. My love, ayaw ko yung anak. Di ba ka din ako para nimo? Pero wala may respetan na ako. Di na ako mahimutanan. Pero di ako gusto. Naimuon ako niyong taw-taw. My love, sorry. My love, sorry. Pilit man maangkon ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit. Di ko gusto ako may hinungdan sa inyong pag-antos. Labi na ikaw. Di ko gustong mag-antos ka. My love, ayaw na gusto ko. Mama ko nagmahay nga ako ng ibuhat. Kaya baro man ko nga wala bayran eh. Magtinabangay ta. Sao na ako pagsabot. Kung kamo na lang nagsabot-sabot. Wala ako mahibaw. Kung sa inyong gikasabot. Usbon ko. Hindi ko gusto mahimo na lang dito ka no. My love, wala man may nagtulong ko na anak diyan mo. My love! My love, tapta ko. Ilang ko gusto nga magalit sa lisod ka. Mahimo man nila ko. Huwag ba ko naingon nga nagikalisod-lisod ako? Huwag ko nireklamo. Mahimo nila ako tanan para nimo. Ipasabot lang ninyo kasakit na akong gipasit. Wala ako'y kabusla. Wala ako'y kabusla. Wala gusto na. Inutin ako. Gusto na. Okay, magkakaislilak diri dong. Pamakay angay kabalak-anan. Bayo ba kay kumatay manog tao. O gawas pa. Gusto lang ko magkasuod biniya. Dong, ako dong ba? Prang-prang dyan kay kong pagkatao.
Sultihin lang yung kuno ka dong. Saman, nakagusto ka nilak mo? Sila no? Si Kabaya. Nanong karon pa man taon mo makita, oy. Pero noon, taktikal mga tao ron. Labi na yun nga, naglisod yun na sila. Kay, sililak rago na nangitag panginabuhian sa ila ron. So, buot nimo pasabot nga okay ra nimo nga magbuwag sila? Nga biyaan nililak si Christian? Naara na nililak doon. Di man sa makabuot niya kung pananglit magpabilin siyang Christian, iyan na. No, di ba? Pero, kung makahuna-huna siyang mubiya ni Christian, kaya aron dili sila magkalisod-lisod, di sa makabasol niya. Di ba dong? Tinuod na. Sabi na jud karon nga galisod gyud na sila. Kay daghan naman sa kay nahitabuin ana oy. Nga magkabuwag tungod sa kalisod, di ba dong? Pero noon, tarasad na nimo. Kung nakagusto sa jud kang nila, hindi na nimo oy. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutuwa. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa Usan ka? Ipagkasakot naman ta nga di mo sultihan si Christian. Kawa turon. Ang di. Sige man sa pangutan na. Unya mo sulti de ka. Dili man ko makapamakak ka na niya. Unsa man ka? Gusto mo ka nga mag-away ng sulti? Dili taon dahil makailam na siya kung mamakak ko. Unang sugayo. Gusto siya na ako. Mauli ka sa na dahil. Kung gusto mo suko na siya, hindi siya siya makiubos. Patagos ka kung masakitan siya. Nagsabot kita pag tinabang kita. Anong kimalain si Christian? Nga, tinawa ron. Pasayloan na lang ko doy. Di na lagi ito mausap. Hinaot ito. Hindi ko gustong nunay ni magubot. Hasong na kaayo. Bihasulan na ka day. Pulan na ka. Wa ko puli. Di lang ko gusto maglalis ni. Masakitan si Christian. Kasabot ka? Di mangod ko kapugong sa akong kagalingon day. Di man sab ko gusto nga makapamakak ko niya. Abot ni mo. Pasayloan taon ko day ko eh. May lang. Masuko pa ka na po. Pasaylo ako, pero Wala man ko matato nun.
Pero, Nag-uubos lang po. Di na yung ngayon ani ba? Kuha tayo ng tabo na ko. masugkaan na. Ayaw mo nagkakasal na. Di lang ko gusto mahabo. Kasi lang matikasultiin nga, magsuway rin eh. Nakabarog ka. Kubalik ka sa naandan ang hitabo na to. Sabi lang anak ko. Eh, ika, mabuhat naman ako. Apang hintod ka nito. Bisag bilis ah. Buhatin kong tanan. Tingin ipalang ito. Manghinaot ko. Salamat. Day! Uy, may ka nakita ta! Oh, Ato to ko sa inyo. ano man di ay? Yung Ramil ba, nag-text man gud nako. Naam siya tuyo nimo. Ay, nalabhan mo ito na ko tanan nang iyang pasugo na ko. Kuan? Atuon man jud kuno ka. Kasi na ato siya importanteng tuyo nimo, Day. Atuon lang ka ha. Ako ko ganahan din yung duulan ng ramin ng Siya ba? Ano kang di ganahan? Hayop yan, mas Ramil. Ikaw ba? Alam gud lain nagsabot na iyang pagtabang nimo. Tabang raman na siya, wa mo siya daw tang tuyo nimo. Di ba ko oy, lainan kasi ang tinan-awan nimo no. Lagi ay. Pero ayun ang gud hatagi laing meaning ng iyang tinan-awan nimo, ana mi na siya. Murag, sobra mo gud iya pakita na ko nang. Siya ba? Ano man daig masubra? Di pa noong ka ana. Mas maayo no ng sobra day kaysa makuwang. Ha? Pero, Pastila ni mo lilak. Ay kapag inana day good. Ikaw ba? Nagkalisod-lisod ba ya karon? Pasalamat kang naitawang mitabang nimo. Ayaw lang lagi nahatagig daotang kahulugan ng iyang pagtabang nimo. Angay ka ganing magpasalamat nga na anak mitabang nimo as labiswa. Aron dili na mo magkalisod-lisod. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinatuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Sige na, uy. Atuan na to. Kay maikog ta ba? Naagi to siya importanteng tuyo nimo. Kay namalihog baya siya na akong pasultihan ka nga aron mo adto kaniya. Sige na. Humani magbaligya ng imong isda, adto dayon si Ramil ha. Ay tempa. Gamay na malandi ay ni. Ay ako na pakyaw ani uy. Ihatod lang ni nga tusbay. To ara man say makadawat dito, to ako gibinlan dito ha. Kay naa pa koy paninglon dito ay kadiyot ra ay kay na ko. sa ding bayrin na ha. Ay nganong ayaw Ay, kita. okay raman. Dili, Okay ra dili, gyud dili. kayo. Dili gyud ko musugot kundi ko nimo pabayron gi puhunanan baya na. Hago pag gyud ka. Sige, kahuman ako adto sa inyuhan nang ako asa ning uli sa bay ha. Amo pa uli lang sa ka. Oo. Usa ka maadtong Ramil. Mm. Sige, mahimo ra sa basta kay adto gyud baya ha. Ginang Tuag lagi gyud ako kay adto. maikog ta. Oh. Ha? Ano ka sa gawas ba eh? Ay maayo ni mo magsikat o. Basi magsabitik noon ka. Kundi, ma-hype blood ka ron. Ay sabi.
Oh, ito bang hindi ka sa dagat mo? Wala, makahanggat ng lapas ng hangin. Ito ba? May tao ba? Tunas pa man bay, pero pabang yung taog. Mao ba? Hindi man bay. Kaya pa tungutan na ako. Tungutan na lang. Ang dami ko mutubag. Ako'y mata ni mo ron. Ibaw di ka bay. Kung sa takasuod. Ako nang di ko gusto nga mag-duol-duol ka. Andam na kong ihatag ang tanan na kong mahatag mo. Para masulbad lang na yung problema. Ang problema ni mo ron, ay kanang dili ka makakita. Ayaw kabala ka na bay. Okay. Ako ba andam kong katapusin ito. Kami na ba? Ako na kamatang. Kumahin mo pala ako ihatag mo. Kung maanin mo ko sa kamatan ako, ayaw ka na suwa. Ako mo na, at lukas doon. Bay. Makakita ka ako ano? Nasabtan na kayo. Diba, giingnan mo ka sa doktor kung makakita ka. Ang problema na ito, kwarta. Pero, huwag nang kwarta. Kasi ito panahon. Kung nang hindi na ito mapapirangan ng mata, ibag ko pa ng samad. Gusto na ko makakita. Kung sa yung taong dili gusto makakita ba? Kanindot sa life na makakita ka? Ayaw ka bala ka ba? Ilang tulog na lang, makakita na ka. Ayaw lang kagool ha. Ang mo lang hunaw-naon, nakahigayon. Dili pa sinado ang tanan. Dili pa away. Kung sa English ba, there's still a chance. Ha? Gusto ka one more? Ayaw naman sa... Bay. Ano mo ba? Huwag ba mausap ko dito? Ikaw man din makakita. Huwag ba siya mausap? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Huwag mo mausap ba? Huwag pa mong gapon. Hindi sa kanya. Hindi ka siya buhok ba? Labi na ka ng palit sa amin. Huwag pa, di ba iba yung usap. Iyang lihit na gusto na ang gabaw ko. Wa araman bay, mo araman gihapon ay nakasad. Kami niyang nila. Nakaantot ko sa akin sa mga. Makantos ba eh? Kung nila buti siya nimo god. Anong kamot di asa bay tungod nimo? Kung gusto niya, makakita ka. Luoy na ba kayo sa kanila? Hindi man bay. Mura makagbuta tanawon. Ako ba? Mura makagdi ka buta tanawon bay. Hindi na mailan ang samat yung mata. Ay pa. Mura nagkapit-apit ka nga na. I-joke lagi ka na bay. Kung gusto lang ako, malipay ka. Sige na nila natin kahintang. Dapat ka maglipay-lipay. Saman, palit kong tuba. Hindi ka mainom ba yun? Ikaw lang. Ikaw, hindi ka minom. Lamig ka kay tuba ila. Nasiruin niya. Saan ba yun? Ito na. Namasang tugaan? Para na tayo makila ba? Hindi ba? Ikaw nalang inom eh. Sige. Kaya, ipalit sa ako kadalibay. Basta ikaw, aray na kadari. Yung biya ha. Gamay lang ako paliton bay. Basta ikaw, ilaw na sa gina. Malingaw ka ba? Hindi na makalingaw ang pag-inom ba? Ang noon, palabay na mas oras. Custom ba? Ikaw lang. Parang yun na. Sige. Aray na ka ba ha? Ayaw biglakaw ha? Sige ba? Sige, ako na ba ha?
biyaan? Oh, nagpalit na kong gamay to ba? Ngaw-ngaw eh. Ang makalimot ko sa problema ba? Wala niyo. Uy mo, magibiyaan nga. Usay mo susarong na ato. Tukod no? Kasi makalimot to day. Maglangon-langoy ito siya raos na rin to day. Dibaw siya biya ka nga sa puton to siya. Naasa magaling ko si Christian. Diha ka mo to day. Waman lagi. Silan. Eh. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutupan, kundili ikaw daw.